Score ko ba? Kwarta be. Kwarta wala. Oh, ngayon ko yung kwarta. Score niya. Ngayon kwarta. Saan yung kwarta? Karon mga butang ron praktikal. Dapat kwarta tanan. Pira-pira ba? Lo, Sa mo ka oy. Bisag unsa pa ka minyo, bisag unsa pa ka kasal. Bayad na. yawa. Wala din niya. Mahal ang palaliton ron. Bilang kong presyo mo. Ilain lang mga palaliton ron. Karni, tinang mahala niya. Miyati score. Libre. Way libre. Way. Wala libre. Ina lang kung nakikwarta. Uy, bilang kong presyo day. Kailangan ka makabalo. Presyo. Oh. 500. Halok. Simple ra ng halok. Lo, Oh. Gakos. Siyempre, gakos. Kalibo na kay skin to skin naman na. Skin to skin. yawa. Oh. Ganyan isa pa. Siyempre, gano'n ka. Sa'yo gano'n mo. Score. Oh, Gismil. Gismil. Grabe, sa una. Sa una? Oh, sa. Hindi ka pala itong pagwapa ni Obrahan noon. Yawa. Pagwapa, parting mahala. Ah, Ginanglan na ta mag-brilliant ron kay tinang skitas init. Sunscreen, mahal na kayo. 300, gamay kayo. murang taglayang taon eh. Kaya mo itong Oh. presyo na na. Di, dapat bayad Lo, o sa score. Laro na ko, simple ra ba? libre lang. Dili, pagtunin mo ako. Gamay ko kamalan. Lo. Grabe po eh. Tagbo, tagalaga niya itong kukumilon niya. Nya, ako niya akong bunal. Bu, so nang, Basi malibre ka ba? Mahangyo pa. so nang bunal, sabi, pulos anang dakong bunal way kwarta. Sige, tag bunal ani way. Di mo bayad. O, sa- Grabe. Presyo ng tanimo. Oo, siyempre. Dili practical ron kay mahal ng bugas say sinta ng kilo na. Naunsa may titog na tininuod tong 20 kay libre bag taga oras ba? Mahal kay ron say sinta ng kilos bugas. Ginoo niya unsa man tag giguman mangutkot. So, Way kanon. suway kwarta. Na Wala, di ka score. wala. Oh. Ina lang kog nagkay kwarta. Kung maginana ka, ito nung kusang sa ka-chicks, libre pa. Pag gusto pa siya ka, yung baton sa kuha. Si chicks libre. Ko.